Gikandaduhan sa Bureau of Internal Revenue BIR ang usa ka resort sa Bohol gumikan sa giingong underpayment sa buluhisan nini. Si Chelo Valiera sa mga detalye. Gumikan sa pag-underdeclare sa iyang kita, gisirad-an sa mga personahe sa Bureau of Internal Revenue kaganihang buntag ang Bohol Henan Resort Incorporated sa Barangay Tawala sa Isla sa Panglao. Na-timing ang pagsira niini sa pagbukas sa Bohol Panglao International Airport. Ang maong establishmento mao'y prime resort sa probinsya nga adunay 400 ka mga lawak ug nagbarog sa Alona Beach sa Panglao. Sumapa ni BIR Regional Director Eduardo Pagulayan. Ilang nadiskubrihan nga wa gideklarar sa resort ang ilang total income ngadto sa ilang buhatan. Sumapa ang ilang gross receipt gi-underdeclare og mokapin sa 30%. Dugang ni Pagulayan nga gihatagan nila ang tagduma niini og igong panahon aron klaruhon ang ilang giingong kalapasan. Wa hinuon gibutiag sa BIR kung pila ang underpaid taxes. Sumapa, gipadad-an og 48-hour notice of violation og notice of compliance ang maong resort apan wa gyud kini motubag. Gisugdan sa BIR ang ilang surveillance sa Henan niadtong September, human nila nadiskubrihan ang mga discrepancies sa tax declaration ini. Ang maong resort, ang labing unang hotel establishment nga gisirad-an sa BIR 13 didto sa Bohol sukad gipatuman ang Oplan Kandado. Apan suma ni Attorney Alan Shaw, legal counsel sa resort, nga gamay lamang kini nga kalapasan. Iyang gidugang nga ilang tumanon ang tanang gisita sa BIR aron makabalik pag-operate ang hotel. Magbayad na sila, di ba? Ngayon, sir, ngayon. Ngayon, oo. Pero isi-serve pa rin. Isi-serve pa rin namin yung closure order, yes. Cebu, di ba? We already made closures din ng ibang mga establishments dun. So, ito sa Bohol, first time yata ito. Henan has been extending its full cooperation to the BIR. And at this point, we are in the process of striking a settlement with them. And we are, as I've said, extending our full cooperation and we will comply. Chelo Valiera, Balitang Bisdak.